Hello guys. Nining tayo mga guys ni ako sa na isang in kay matod pa nila sa mga borders guys. Buntag kuno sila mo out kay amo ni last day nila guys. Pero kaysa akong pag-abot guys, wa man sila mo mata, di nilipot ko sa luyo. Nakita man ako ang money tree guys nga naanay mga bunga. Akong gipanguha ang mga bunga guys kay ako na pong isidling. Kay sige lang ako ibutang-butang ani mga kaang guys kay kung makahigayon ko ani, ako na po ni silang ibalhin sa lain na pong sudlanan. Padayon ko ani guys na po lingaw kay ko aning akong money tree guys. Wahid ako dai guys, dugay naman din ng namuwak unja. Pagtanan ako siyuta guys, daghan naman ang dagdag di ni kuang ko nga uy ang mga seedling ani unsaon naman ni. Mao nang gakugidyo ko og pangita aning mga liso guys kay ako jud ni silang ipang seedling. Kay may higayon jud ni guys nga mag-uniform ko ani pagtanom. Kay lami kay tan-awon labi na maglukop bitaw guys, lami kayo ang mga bulak ani. Kung naay panahon ani guys nga makalingi gani ako aning buwaka magyelo. Wow, maghunahuna jud kog naanay moabot ako nga kwarta. Mahinam dayon ko guys ug unsa ka nga mata nga makakwarta ko. Mao na nga magpito-pito kong mata og unsa kay kwarta nga moabot na ko ani no nga ni aramang ko ani. Manang di gyud amhon guys na adyo ko moabot nga kwarta nga ibutang ta daghang ko guys. Diyan ay magpahilot. Ana makaingon jud ko ana tingalian. Mao na nga mananom jud ko ani guys kay mamuwak na gani ni yelo na ana koy umaabot nga kwarta pohon. Lami kay tan-aw ni guys ug maputos na ni buwak. Tan-aw guys akong napupo daghan na kaadyo. Wa ako magtuan ni guys ug makapupo ko kay nanamtanon manggod ko na man koy gipangtanon gud nga mga buwak. Bulingot kay na akong mga kamot guys pero sige lamang. Ingon ani mo jud ning kamot og kugihan bulingon. Gawas kung di opisina ang atong trabahoan kay hinlo kay atong mga kamot. Nara dinhi guys gipangtanom-tanom na ho sa mga kaang guys. Kaning nanurok guys mga money tree ni. Usa po ni sa mga seedling guys, money tree. Nakalugar ko ni panglugit guys, gibutang na sa mga gagmayng sudlanan. Ari ta di ari guys, kay ari na itisok ni mga money tree. Kani guys mga seedling na ni, pang seedling ni naho guys. Taghuat lagi guys nga ako mga bisita wa pa mang mata kay buntag sayo pa man, nalingaw ko anig tisok-tisok guys. Ari rasod sa mga kaang guys kay kung ari sa yuta lagi dili ta ka lugar og balhin-balhin man ang isod og kaang kay ug asa dapit ang ngayon i-plaster adto punahon i-plaster.
Ay anam na kog lubong guys kay basig tuktukon og mga langgam or mga mananap. Mao na nga ako jung ianam og duot ni siya kanang di makita. Unya ako na pud siya bisbisan og tubig pero di gud palabian. Kay aron manurok yun ni siya guys. A few moments later. Guys, ang borders na ngay og plaso nga kun mahimo unya ra kuno silang hapon mugikan kay ang iyang mister to apas tagbilaran. Pag-abot sa ilang service guys, ana pa sila mo sakay kay ang ilang estudyante kuno guys nga anak dadon na kuno diha sa boarding house. So diretso na pud sa ila pong abalhinan guys. Mao na nga nibalik na pud ko guys ni uli ko sa amua. Awa ko lang nahimo guys. Gagawama ko og lingkuranan. Giusab na og lingkuranan guys kay piot kay sa among lamisa. Mao na nga wa man si Mr. Ane nilakaw pa man. Gilaay ko mao nang gadugduk-duk na pud ko aning amo ang istambayanan. Mas nindot man gud og na istambayanan guys kay og natay bisita pwede arera pod nato kuan paligod lingkuron. Nya naama may mga panagat ani pod may ani mag-arrange guys nga lantaw-lantaw pod ngadto sa lawod. Kay kung atugod sa sud arang inita or nubura tong pananaw may nang arera diri sa gamay gawas sa among istambayanan kay labas kayo ang hangin. Nangita pa ko anig ika-support nga kahoy guys kay lisod og mga kahoy-kahoy ning amo ang dapit. Lansang way problema guys kay naidaghan ang kinilamang kahoy may wala. Pastilan guys kung kita ra pa magtrabaho tanara ang posisyon guys. Maglisod ta og way mo assist no kung magtrabaho ta labi na maggama tag lingkuranan. Arang lisura sa akong bayan ani guys pero sige laman mamay akong gusto good nga magama og kalingkod-lingkuran. Okay mo lingkod ani guys buwak ang palingkuron. Kay labi na og kana magbawod bitaw. Ani na ibutang na ko mga bagong bilya ni guys kay aron salipod pud sa init. Ako po ning tarong-tarongon guys og panday kay basin og nay mulingkon makapahilot unja ko. Mao na nga bisan unsa nga posisyon ni mura gitudo jud na nga ilig-on kay aron di ta magproblema kung natay bisita nga mulingkod ining dapita. Tuwa na guys na lisod ako yung maghawid no inigdukduk sa langsang kapaus-paus taon ni ako ang trabaho arang lisura yun yung mamanday o kita radyo duay mo assist pero sige lang kay mamay gusto nato god nga magduduk-duk-duk. Nitanaw ko aning tabla guys ako pa dyan yung ipakuan ipasigunda dyan ni kay arong mulig-on ako lang nang gitungtong sa bato kay bulahan og ka lingkod-lingkod dili ni mo tidlom sa ilalom kay gitungtong og bato ning maong tabla
Mo ni babae nga buhat nga lingkuranan guys. Awa madugay guys, niabot na ang akong mister, kauban sa akong anak. Tanawa guys, lami ang ilang pagpahiluna guys oh. Doon na exhibition guys. Katong pinak-an sa ibabaw bitaw. Di lang na ko nganlan guys. Oh. Gakarot guys. Kit-kit jud ang pala sa may bunbon or bato kay nabaw man. Daghatig pala ni guys sa ila. Pastilan guys, nalimot ko sa oras. Dali-dali na pud ko guys, kay among sabot ra ba alauna. Basig di na ma-absent to nga mga borders na mura. Kapuliki ko guys, wa na ko mag-ilis, wa na ko manudlay. Nilakaw na lang ko guys, gihapoy-hapoy na ko akong buhok kay basin og maaway ko sa mga borders, mabidyaan ako. Kay ni dali si agtawag agbana guys nga naa na day ko Nanawag na guys ag customer. Siya kay to Sorry, malimot lang tayo sa mga trabaho oy. Kitaan ni ron. I-arrange mo ko panagat guys. Kalukan ako ni guys kay sa tantong dinali mabuhasot ko ning kanaw. Uy, ag oras gadaga man di ay ang sabot na mo alauna. Alauna kuno ja. Kuha lang ko sa humba nga na ay Dusi na lawid, diretso lakaw. Pastilan, Ginoo, wa pa to sa cellphone di gyud ani maka. Ya magbaklay para ba ko guys, di man ko magsakay-sakay, magbaklay ako kawala ang motor. Magbaklay pa jud ko guys kay wa dihag motor namo. Sige lang. Pastilang baling nga saha jud na ho ani guys. Di man pud maayo guys, ug mulakaw sila nga wa ko diha. Kay kinahanglan naa jud ko mulakaw sila. Ako sa highway guys. Bye-bye na guys. Sorry guys nga di gyud nako ipakita ang mga tao nga ma-involved sa katong nanay isang nga mga nurse mangud ni sila guys. Wag gyud nako ipakita sa kamera kay mahadlo ko anang ma-question bitaw or hasulan ko anang mga kuan basta kay di gina ko sila appeal guys kung mahimo mag-vlog ko kung bada gani akura di ko mangamong anang mga tao bitaw kay di man ta pareha kinaiya mo nang sorry guys kung magkuan ko di gina ko appeal ang mga guest kay kanang na may tao nga di jud gusto nga ma-involved mao na nga mag-istorya ko ani guys murag ako ra jud inyo makita. Pagkakaroon guys no kauli na jud ko kay nahuman naman ko sila pagikan ni uli na pug ko guys sa amo ang panimalay diha na pug ko sa among istambayanan katong gagama ko ganin naglingkuranan
dinhi na mag-arrange na ko sa mga taga guys, kay yawat pod ni Mr. pagka kadlawon ikalawd na kini. Kay si Mr. Good guys magkumoy-kumoy man pog panarbawg ija. Mo na nga ako mag sideline Human ani sa mga kuan guys, panagat. arrange. Ngita na po kog paon ani. Mamaon na pod. Oragway undang-undang na ko mga trabaho ani guys, mamaon na pod. Kaya sa mamaon ani guys, murag ako ra pod. Kay si Mr. manglawg og baboy. Daghan lagi kupot-kupoton magkuan pa pod sa sakayan. Lakto gid ani guys, ako ra joy mamaon pod. Kaya man pod nako guys. Ang mga bata naho katong mga laki mao pa manggidungag. Mo nang ako guys og ngag mga dungagon, dili na akong trabaho. Ang akong trabaho mag-arrange og panagat ngadto sa kananay isang nga ripod sa among mismong panimalay. Guys, mo na tong ako ang ika-vlog karong adlaw guys, og ako nagpasalamat kaninyo sa way puas niyong pag sunod sa akong mga videos. Og ako mo ingon guys, bye bye.